Sig bleed na lang, ma'am. Maluoy ka, ma'am. Please, ma'am. Maluoy. Maluoy ka, ma'am, be. Basig. Wala gi bleed, ma'am. Wala gi yun. Dito na lang ko magpakapon, ma'am. Muna na, boy. May ngapon, ma'am. Ano may kanang kuan, ma'am? Tambal sa lawa po na niyo. Kining tambal gini sa danlak, ma'am. Na mo. Timang grabe asula kayo na. Grabe na. Nakapacheck up nung po dinoon ko ani. Sige. Wala, ma'am. Dito gini nagsugod, ma'am. Ang inungdan gid ani dito gini nagsugod atong ubog kay ko ba niya. Nakatulog ko niya pag nakaihi ko. Yun na, nakaihi ko. Basa kong balik mo itong pagkabuntag. Dako, ano ba? Private part na ko ba ni Dako, rin umayo eh. Ama ba? Nagpa-check up po ko ani, ma'am. Nagpa-check up ko stagum dayon. Nagpa-check up ko stagum niya. Ang advice sa doktor, nalagi daw libre opera atong pitsa uno dito stagum. Patunta sayang. Dito mo ko, niadto ko. Dali naman. Niadto ko dito, ma'am niya. Magadto na ko dito. Kung sayok ay ko niadto, abi man ako may pinakauna. Daghan mo po dahil gipandanlak aning Davao Region di ay. Abi man ako ra ba. Nalingon kayo eh. Abi man ako motong pag... Anak kuya pa na imong kuya. Mau po ang padung na po niya ko ba. Sige na kong tambal ani. Sige na kong kuhan-kuhan. Ngula lagi oy. Pagsugod pa lang ito sir. Katumpit sa uno, sayo kay ko dito sa gym sa Tagum, ma'am. Nya unya pag adto na ko dito, ikatulok ko sa pila niya. Pagtawag sa doktor sa primero kay nidagan man tong primerong gioperahan oy, nidagan man hinuon niya. Pagtawag sa ikaduha, nidagan ni karatil man pug dagan mo ako ikatulo. Nauna na ko dagan ganin primero ikaduha, unsa na lang ko ikatulo, nidagan pug ko. Unsa man ito laging rasula, ma'am eh. Unsa kay kanang nindot pud nga tambal gid, ma'am? Sa ngulngul? Moto patig problemahan na lagi kay ma'am oy, tingasula. Unsa gid pud kadako, ma'am, ang kanang unsa gid pud kadako sa itlog para matawag pud og danlak unsa day kadakon. Dako kayo ya ako, ma'am, kay napingani kadako si ba. Kini ang isa dako, isa gamay. Lagi ngani ako, ma'am, unsa gi? Ngani pud ya ha, dako ang isa gamay. Mao pud natuwa lagi. Kanang sakit kay kanang mo ana lagi ko. Mula rin kanang mo. Doon lagi ko'y dula-dulag basketball. Dula mo ako bantay uno. Uno, biya ko sa dula sa basketball. Pero wala naman, dili naman ko ka-dribble. Sakita lagi, ma'am. Wala gi, sige dahil maayo, ma'am. Pwede, dikulgin. Unsa man na dikulgin, ma'am? Asa sipon na siya. Sakay maayo gid, no? Sa ngulungol, wala basig. Sa ngulungol. Unsa mo na maayo sa ngulungol, ma'am? Kita gila atay may trabaho ay kadagan sa tawa ako pag ginatimingan atay. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Problema na lagi kay ko. Mahasol gani kayo. Imong kuya naunsa mo pud siya wala. Naulian na siya ron. Operahan naman. Ano? Ikaw sa doktor, pagpa-check up na muna sa'yo, wala pa siya sa tahan. Ang kuwan lang na. Maayo kay na-okay na siya. Pero ako mahadlok na magkumubalik ko pira, ma'am, labi nagdibre kay managan man itong kauban, oy. Managan man mo, pinidagan na lang ko. Nga. Walay ko na, ma'am, basig bleed lang, ma'am. Ha? Ma'am. Ikatawa mo kung magunahon na, oy. Ulaw ba? Ulaw po kayo. Basig bleed na lang. Silikopsid, para lang mawala sakit. Ang ungol, silikopsid. Basig bleed na lang, ma'am, bleed. Kasi na, ma'am, tagay na lang ko bleed, ma'am, kapuna na lang ko, ma'am. Gago! Kita, ma'am, kapuna na lang ko, ma'am, sig bleed na lang, ma'am.
Maluoy ka, ma'am. Please, ma'am. Maluoy. Maluoy ka, ma'am. Bisig. Wala gi-blade, ma'am. Wala gyud. Dito na lang ko magpakapon, ma'am. Sige, ma'am. Salamat kay mama. Sige, ma'am. I-regards ako sa mong kuya, ma'am. Perfect kayo. So magsa-shoutout na naman tayo guys. Good morning guys. Mary Ann Basiliuti from Barangay Libuton, Sawata. Shoutout. Hiner Yulin from Tagum Circus Entertainers Association. Shoutout. Idjun Bukila. Shoutout. Gordon Dexter. Danilo Silverio from Team Davao. Shoutout. Ariel Nazarel from Bungabong Pantukan. Shoutout. Choiski Shu from Lapu-Lapu, Cebu City. Shoutout. Mark Hill Torres. Happy watching. GB Bunjan from Cagayan de Oro City. Dib Anthony Salalima. Shoutout. Dlarig Parcasio. Shoutout boss. Good morning.